mga igsoon kani nga itong ebanghelyo, sumpay-sumpay kini si Asok at pagyod last week, Matthew 5. Muni ang sikat nga Sermon on the Mount sa atong Ginoong Hesus, ang pagbag-o sa atong Ginoong Hesus sa mga sugo ni Moises. O kung si Moises dito naghatag sa mga sa Ten Commandments sa bukid sa Sinai, ang atong Ginoong Hesus naghatag sa iyang bag-ong mga kasuguan sa usa ka bungtod mount. O ang uluhan nining maong Sermon on the Mount o katong mga kabulahanan, the Beatitudes. Giusab sa atong Ginoong Hesus o gibag-o, gipaladman pagyod ang interpretation sa mga balaod ni Moises o karon sa atong Ebanghelyo, giingnan kita niya nga dili manimaos. Nga ipakita nato sa atong isig kataw nga buot mo inflict o kasakit or evil ka nato, nga ang evil in itself is actually foolish. Why padulngan ang pagbuhat sa sayup? Makita na nato sa ato ang unang pagbasa. Si Hari Akab, hari sa Huda, kinadatuan nga tao sa tibok Huda. Iyaha pag yung gitaginot ang gamayng yuta sa tao nga ginganlag Nabot. Wala kinigibaligya ni Nabot kang Hari Akab, kay muna lang ni nahabilin nga kabilin sa iyahang mga katigulangan. Ug mawa kining iyang yuta, wa na joy laing kapaingnan si Nabot. Unsa may kabangkaaga ni Nabot batok sa hari? Wala gidin taon. Muna nga si Nabot nahimong biktima sa kangilad ni Hari Akab ug sa iyahang asawa nga si Raina Jezebel, ang usa sa mga pinakangilngig nga Raina sa karaang kasabutan tungod sa iyahang mga di maayong binuhatan. Apan masayod iusab kita mga igsuod nga sa karaang kasabutan, ang tigpanalipod aning mga kabus ang Ginoo gayod. Muna nga dili gyud maayo nga mudaog-daog og kabus og mga tao nga ubos pagyod nato. Ang Ginoo mismo mo'y manalipod kanila. So unsa may angayan natong buhaton mga igsuon kung naay mohimo nato og daotan? Kani mo na ni ang medyo lisod nga challenge. Apan tungod kay gisulti man ni sa atong Ginoong Hesus sa Ebanghelyo ni San Mateo, maugid ni atong puy-an bisan pa og kini lisod kaayo. Kung may mukihan nimo aron mailog ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Ambot o kasabot ba ning mga batan-on aning kamisa dentro? Mugamit pa batag kamisa dentro sa ato ang inadlaw-adlaw panultion? Ang akong nahibaw-an aning kamisa dentro, underwear. Kung pangayoon sa imuhang kung naay mukihan nimo aron ilogo ng imong sinina, ihatag ang imong sinina, apil pagyod ang imong underwear. Kaya na natong buhaton? Sus, kaloyin taon ninyo, baka kita mo sa kung dako kayong tiyan. Huwag mo na'y may tabo. Gawas pagyod ni Ana, kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilay-on nga usa ka kilometro, pas-ana kini og duha ka kilometro. Nga naman yung mga igsuon, according to Roman law kuno, kining mga Roman soldiers, makasugo ni nato og usa ka butang for a certain radius, 1 kilometer radius. Kung mulapas na sa 1 kilometer radius, ang gipahimo sa maong Roman soldier, ma-punish na ang maong Roman soldier. Mausab kini siya sa kung naay mukihan nato, kuhaon ang atong bisti, kung ihatag pagyod nato ang ato ang underwear, makita sa maong tao nga buot mukihan nato nga mao ni end result sa imuhang attitude towards nako.
makita nimo ang akong nakedness. O sa karaang panahon, kung makakita ka sa nakedness sa imong isig kataw, ikaw nga nakakita, maoy alaot. Dili ang taong naghubo, kundili ang taong nga nakakita sa taong naghubo, maoy alaot. Sama sa kining gisulti usab ni Jesus nga papasanon kag 1 kilometer, pun ipagyuglaing kilometer pagyud para nga mapriso ng Roman soldier nga nag-inflict nimo og suffering. Because evil begets evil. Ang kadaot manganak gina siya og laing kadaot. Dili gyud ay maayong rason nga tungod kay ang ubang tao dili maayo nato, manimaos putad nila og dili maayo. Kay musamot kalapad ang epekto sa dili maayo sa ato ang katilingban. Mauni siya mga igsuon nga ganahang usbon sa atong Ginoong Hesus ang pamaagi nato sa paghunahuna, ang pamaagi nato sa pagpuyo. Kung naay muhimo nato kadaot, let the evil stop with us. Dawata ang maong evil. Let the evil stop with you. Do not anymore spread the evil. Okay? Pareha ra gud bitaw ni sa kanang fake news sa social media. Unsaon man nato nga dili na mo flourish, di na mabayran ang mga paid trolls sa social media. Kamo dodong, kamo hinday. Para nga dili mo spread ang fake news unsa may angayang buhaton, or para nga maputol na nang kanang toxic thread sa conversation nga sigihag patol sa maong mga trolls unsa may angayang buhaton. Do not engage. Ayaw respond. Ayaw reply og balik. Or kung naay fake news, i-report, ayaw i-spread. Mausad ni sa ato ang mga bashers. Bahala na sila og magbuwa-buwa ng ilahang baba og sige glibak nato. Ayaw battle. Amen. In the end, sila ray kapuyan dili kita. Gawas pagit niya na mga igsuon, gi-challenge pagkita sa itong Ginoo. Kung gihimuan ta og dili maayo, himui og maayo. Ipakita ang imong pagkamaayong tao pinaagi sa imong pag-respond og maayo sa dili maayo nilang gibato ngadto kanimo. Amen. Karon unsa may relevance ana sa kinabuhi ni San Antonio de Padua? Kini si San Antonio de Padua, nangita gini siya og perfection. Samtang bata pa ni siya nga pari, namatay mo ni siya sa edad nga 36. Agustinian ni siya nga pari. Pero one day, sa ilahang Agustinian Friar House sa Portugal, naimning bisita lang nga lima ka mga Franciscans nga yano kaayo og kaptangan ning stopover kay muadto sila og Morocco. Unsa may ilang buhaton sa Morocco, magsangyaw sila sa maayong balita. Na-inspire kaayo si San Antonio de Padua nila nga naintriga siya kung unsaon kaha nga muapil sila niya. Hangtod nga nahibaw-an na lang ni San Antonio de Padua nga katong lima ka mga Franciscans nga nag-stopover sa ilahang balay, nahimo na daing martir ngadto sa Morocco. Nangandoy siya niya nang hingpit nga kinabuhi nga mahatag pagid niya ang iyahang pinakamaayo nga dos Ginoo, muna nga ning biya siya sa iyang pagka-Agustinian, ning apil siya sa mga Franciscans. Kay muadto pud unta siya og Morocco. Og tuod man nakaabot siya og Morocco, pero nadaot ang iyahang panglawas, nagkasakit siya. Gikag Morocco, ning anto siya og Italy, hangtod nga dito nagyud siya na nipuyo isip Franciscan. O dito mas nailhan ang iyang pagkamaayong muwali. Tungod kay o kini short lang segue sa kinabuhi ni San Antonio, tungod kay nangita siya og hingpit nga kinabuhi. Dili enough mga igsuon nga dili ta di ay mo respond og evil sa evil. Mas maayo gid ay nga makita ta og pinakanindot pagyud nga response ni ining mga panghitabo palibot nato
Kung unsay pinakanindot nga response nga atong mahimo, ang pag-respond og maayo sa mga butang nga di maayo nga mahitabo sa ato ang kinabuhi. Amen. Hagit sa atong Ginoong Hesus, nining pista ni San Antonio de Padua, atong patron. Ug kining gisulti sa atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon, punaan pa gini sa atong Ginoo ugma gani ang conclusion sa line sa atong ebanghelyo ugma kung manimba ta, would wrap up everything that has been said since last week sa atong ebanghelyo. Ug unsa maisulti sa atong Ginoong Hesus? Be perfect as I am perfect. Be perfect as I am perfect. Be perfect in the good. Ipatigbabaw ang atong pagkamayong tao. Sama sa pagpatigbabaw sa kasanto si San Antonio de Padua. Bisan pa man sa mga lisod na sirkumstansya sa atong kinabuhi. When evil comes, respond with good. Ug diha makita sa atong isig katao kung kinsa gyud ang Diyos sa atong kinabuhi. Kung kinsa gyud nga balaod ang atong gituman. O kini ang balaod sa atong Ginoong Hesus sa pagkabalaan, sa pagka-perfect, sama sa gibuhat ni San Antonio.